Hi guys, good morning and welcome back again sa mong channel, Ken and Kimbra to Vlog. So guys, kung ikaw pa nakasubscribe diha, palihog kong subscribe sa mong channel guys. Pindutan na imong notification bell arong updated kas kanang kada adlaw na mag ipang upload nga videos. Ang hingog mo na pod. Hani ba dyan ang ilong nga dagagkog mo, nagangang. Parang kasi kagaraan na day. Good morning sa nila day. Ito nagdagan-dagan na pagkamayng baji. Pastilan ng bajihan eh. Dali na. Nan tago man guys. Sa hapon guys, dito kog merkado hapon. Nakalabay ko og saging. Ganahan gid ko saging guys. Kay mingaw na gid ko kaan og saging dinengag. Kay baw lagi nang hurot ang mga saging dari pang tumbang udit. Pang tumba mang udit tarig mga saging, mao ni karon nangangkat na laman ang buhol og saging dito sa laing lugar. Adto lagi pang hingugmo. Lagi nang kugmuha lagi. Sige way kugmo hala sige pang hingugmo. Nundog na gid kang papa. Muna lagi ni guys, kay nangangkat na laman lagi saging ning taga Bohol dito sa laing lugar, dito sa Davao siguro ni, kay murag Davao man siguro mo'y daghan og saging. Or Mindanao ba? Basta dito dapit lagi. Dito sa laing lugar nangangkat og saging. Ang kulit-kulit ng bebe namin. Ya guys, pakitaan mo na dari sa mga saging nga napalit kahapon. Ang dagdag tag 35 ang kilo, ni palit kog 2 ka kilo. Ya guys. Ang dagdag guys ya. Taran! Chududun. Lamia guys. Ha? Naku na isang ming-ming. Huy, nasa naman ang ming-ming nga ibutang na dato kay mapiang. Piang na sa royal. Butang na to ko. Naginoo ko. O si Sprite dahil ni, sa royal. To to sa royal guys. To wala res royal ng laroy-laroy dai. Ibutang na dato dai. Ibutang na ko. Lagi nang ihatag lagi. Timan eh. Panghatag lagi na ng iringa. Kaya mga hilabtan. Ibutang na ito ko. Haman tapit. Ibutang na ito. Ibutang na na. Kaya masuroy na sila. Ano? Ako na. Dana guys, isang sinilas nga pinalit. Tapos ubay diya. Isang nagipang suo diya. Hala, isang sinilas nga naidanggan. Muni kahang napalit gahapon guys nga saging kari diya 2 ka kilo. So kantidad ni siya og 70. Katag 35 man ag kilo. Ya, na hinog-hinog guys diya. Tudyo nin hag na hinog-hinog kay mga bata ganahan man og nahinog, tamis. Nagahua ka ring mahilaw, ani nga parisan og mangke. Pakitaan mo na sang mangke guys kadadto. Apat tong pinalit gihapon. Guys, arang gadang lamia arang nagtua kaajo. Samot na gadang maluto ni guys, arang nagadang lamia parisag mangke. Atang dengagan guys. Hinlo naman rin hang kaldero di Hinlo nagsugod. Hang ibutangan da og tubig. Kaya arong ibutangan na daan og tubig. Arong di mo dikit ag isang mansa. Marugwa naman siguro panitagok. Arong di mo dikit ag isang tagok. Mansa nang noon lagi. Kaya mamansa man po doon may tagok. So iluno dari guys. Nagtiadyo promise. Hinog. Darapi hilaw. Arong guwa nga kaadyo. Grabe yung guwa nga. Grabing guwa nga guys. Ni agad ni parisan kasi mangke. Saging. Banana man ka mamang ipalit kay busog ta. Kaya na guys diya. Wow, sakto na sa sabaw. Okay, ito na i-takang guys. Kaya hindi naman pagkatang hindi man maarang, hindi man ka ni maugod ang takab. Pilan. Amo di ay. Ito na i-takang guys. Kaya hindi naman paghahinalin. Nang piloto dari. Palami naman dyan kaanong saging. Parisan mo ito. Sabaan pa niyang bajing gamay. Thank you. Botong hang sugnog guys, arong kusog musiga. Dili siguro pa ni mabadjed. Kaya naman pa'y kahoy. Hello guys, lami agad ni saging agad sa drone. Impas na ni parisag mangke. Na guys, nakaling na si Ja. Ano na
Natak-ang na guys. Patanawon mo daris mangke ang iparis. Hoy, nagan sa makadas ilam. Nagan sa kadiha. Wala, na ko diha nang makaon ha. Asa magbayad be? Bayad. Piso na, piso. Bayad dali. Naong gusto. Magbayad asa magbayad ana? Asa? Asa bayad ana? Paghaisa nila be. Paghaisa nila la. Paghaisa nila. Be. Tagaan na rin guys. Ilan? Gara ni umbojing ko ba? Doon. Abyo be. Abyo. Doon juga azu. Kamu patanawon daris mangke guys dia. Gabi mau mani amang sedaan gabi mahurot. Kaya lagi parisan og kanang nay mangke. Aw mangke ang parisan og saging. Yan mangke hinuon. Na guys, lami aga mong mangke guys na. Arang muka. Di man zakas kay arang mangkadako ka jung mangke Grabe mangke Ay pag tagnoy binta man pagbuok. Oy, sag dira magay sulit man pag imong binta. Sedaan man pagpila ka sedanan. Hagbeng ka diha. Man, unsa man ka diha? Baray day. Eat man kang makaon. Hara mong patanawan guys og maluto na gatang saging. Daab-daab naman rin agi dari. Awa. Charan, charo di maluto ning kagwang arang daghan nagkadyo. Dari so ko magdujan-dujan. Dujan na dari guys. Dujanan. Oh. Ayan. Ka-social dari guys, ang magbantay og dineng agay magdujan-dujan na raman. Mo pa masin pud lagi paghuman panghinlo dari sud guys kay kami manggazid patan-awon daning atong sud ugay kalat. Pati CR na humana pud panghinlo tapos gawas kana pang ipanghinluan. Kada adlaw man lagi hinunay nga panghinluan. Ay mingming. Asa? So royal, mo na royal guys dia. Royal. Dali amo mo ni among kim-kim arang kakiat. Perg. May among kim nani dagan na pud. Madamag lagi ka. Te na ra ba imong simod. Damag ka na nang majiha ka. Di kakiat ka guys. Asa nang pang imong ipit ni mugi sa libay? Labag. Oh, labag imo gud ilabag na imong ipit ka ug ipit ka jo. Manggazid lagi upawan lagi arong di na ipitan. Di man ilagi. Ko upit. Di ko ipit tumboy ka di. Tumboy. Butangin tumboy na. Unsa na may teddy bear na pud ni padani ate nimo? Wala, narabay teddy bear. Nice ka, teddy bear. Azug-zug kay malibat. Liling, azug-azug. Azug-zug nagkagwang. Ayaw, day. Ayaw ba? Garangan si Kazu guys yun, ha? Mag-iring tanaw ni Mola. Hala, tanaw si iring ni guys, na? Hala, tanaw ni Bus Limonid, ha? Limonid. Azug, sa halagi. Tarangan ng hair la. Tarangan ng hair dali. Tarangan ng hair. Dagan hinon pud. Garangan sa gajo isa nga pangtangan isang ipit guys. Dara kos do ang aga saging. Bajud. Hay sa nila la istorya hay sila. Adi kanta isa sila watermelon la dali. Watermelon papaya manana. Isa. Watermelon. Ay, watermelon. Pastila na rin. Wati ag melon. Watermelon. Sige, ikaw, kanta. Watermelon. Papaya. Banana. Sakto dyan na tayo banana. Gidang agday. Watermelon. Watermelon. Papaya. Papaya. Banana, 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 fruit salad, fruit salad. Unjuk aju guys, orang gak suka orang mau stress reliever dari sebai. Kanta isa sila kontrol lah dali. Watermelon papaya banana. Grabe dit sumampag imong kanta, wa mapay kuan-kuan. Tara nga kanang
Sugod sa sinugdanan hantod sa katapusan nga kanang lamiin pagkakanta. Sige. Watermelon, papaya, banana. Tak, grabe tulo man ka estansa. Di na, watermelon. Sundot ni mama. Watermelon, papaya, banana. Fruit salad. Salad. Patalat. Oh, pastila ni bata. Talag. Fruit salad lagi. Patalat. Talad ng tuk. Ang kasagag-siga guys. Syaro, hindi man dali kalutoon. Excited na ko mo. Tapos itong mangka. Excited ako pa rin. Agak lagi ka diha. Di magkurabit-kurabit. Gara dyan eh. Ang kasanggaraan yung bata agad dyan. Ano? Amak lagi. Tawagas kuya kin-kin ka. Kamag-eat na tag-banana. Si Kuya Gael, dali. Dali. Sige na. Makabuhi gani ka, day. Gara gazid. Anong gazid gara guys na? Garaan ka dyan yung mga bibi gamay na. Garaan ka, Jo. Hala guys, luto na siya. Pawitaw guys, kuwang pag-digit. Manawa naman na luto. Awa guys, hala. Kuwang pa di ay guys, kuwang pa. Tilawan sa natin guys. Hanay ba ni, naluto na ba ni sagingan ni? Tilawan guys. Kumuk naman si Zari ha. Guys. Medyo naman taghumok na. Kaya tanan ni Haunon. Ganiharam na si Dadab. Ha? Medyo na magluto na ni guys. Magluto naman siguro ni. Hinita oy. Udah na guys. Humok na. Naka? Kata sa atas ang tilawan. Ang tilawan guys, okay na ba? Aralami sana all. Luto na guys. Pwede na, kanang haunon. Ambil daging. Nga. Kaon ko nito. Ngayon ka? Sila, di kayo lang mahagbang. At ang haunon guys, kay luto naman di ay. Ito na yung pabungnawon. Okay. Guys, luto na. Mura pa siya pur maghilaw, pero luto na na sa kaadyo. Ito na haunon dyan tataad guys. Kung kuhaan na nagsabaw, karoon di matuoy. Dapat ko initan guys, diya hinatag sang dyan, karni. Initan na nalami ito na siya ipares dari. Saging. Kubaw-kubaw. Kundi ko hilig ka kubaw guys. Uno dry ang adana. Yan na guys. Naluto na pagkatang adobong baboy. Char. Adobong kubaw. Yan na guys. Namingan na siya ipares. Char. Adobong baboy. Ambo. Puro. Salamat tayo dito. Salamat tayo sa naghatag dari. Ambaw resay blood. Uno na rin ang saging guys. Kaya ito na rin kanan. Di na anak arang nakazuya. Sedlan na rin ko niya. Sedan. Kalami na lang yan. Mauna na mo lah. Mga na ta. Mana? Wash na mo. Gahapon. Hapon. Nabutangi. Hapon ko no guys. Gahapon sa Butangi ka Ken. Daghan guys. Aliday, mag-wash your hand. Wash your hand baby. Yeah. With this. Mahota guys. Mana mo pa mahawron? Saging, agila, nailuto. Sabaan pa ni tamban tuloy. Agamo, mangke ni amo. Hindi ako tubig. Pagwag tubig la. Teka nag-atong rabas. Bugo ito Pas ka dyan ng imong kuhan. Doon din po nila mukha saging ni mga mananap.
Ya guys. Tabog na bugnawon sana kainit pa. Kariga dyan may alam may iparis da mangke. Para pa dyan humutah. May adobong pigi. Adobong kuan baboy. Mahuday. Sana all. Kanog saging. Saging. Banana. Mau tanin jo guys. Tamis-tamis naman. Tamisan naman siguro dani. Kuan o mahinog. Wala naman hinog. Tagsa naman siguro. Mau tanin jo guys dia. Wow. Kalami na naman jud. Manok! Kagito ako ha! Wala. Sa hinangkan! Hala, ano din? Kulata na katang laki. Oo nga. Laki! Kulata! Nabaliktad! Kulata sa kasi! Laki naman nung kulata guys. Na hinang-ahagad na hinalangan ng hinangkanan sa baan na ba nakasug hapon. Muna na sa baan ng hinangkan guys. Ano man? Dali na! Kaya na ihawon doon. Kaya kang mangkubi? Madak na magupakan nagmangkas iliya guys. Kaya yung maparehas unang nga daghan ng gawas-gawas isang panit. Kalain mo bi? Ay nga! Mama di ka nagkukuhan eh dyan! Taon na. Ngayon ka! Nagalig mo! Tara dia. Palit! Lamiin guys. Karibang kuan mang lamiin. Kaso. Kaso sa iliya. Di sana pakan ugmangke kay mahadlok lagi kong mapareha na pud sa una. Nga dahan ang daghang ng ngato ng gawas isang lawas. Mamanit! Lami ka jung mangke guys di. Nga ang tanin jo. Wa may ginamos. Ha? Mamanit! Butang nga. Di ko malit! Di mo mga anog mangke ya? Nga ito po ko mahadlok ko. Sa? Butang ni. Ay nalagyo dai. La, ka. Lamian man pud ni. Wow! Mian? Oo, sila ko. Manggod. Hindi ko na eh. Uy. Inday ra ganito naatlan na lang siguro to. Pansero tong mangke kanang Burot ng kalitron. bako. Maan guys. Tamis na lang mag-ubang saging. Ako pa ng hilaw-hilaw na. Ay, mama, nagtamis ma? Tara, kainday. Daga na maghinog. Sila may hangi pangita. Kalburuhan siguro ni nila. Ang gipangita, hinog. May manggapon. Katutok. Uy, unsa na ba na nagkaon nga nagsasaw naman pag kaon na? Ang gipangita, dabo. May itong alusakan pod. Guys, no? Kato may ang ganahan. Karo kami kita po kami. Tulad doon sa aking sabi. Hindi ko na ba? Kaya bundak ko na na. Nakag lusong, awalho. Luso. Kasalinas papa kay muli matudang hapon. man papa. Trabaho mas papa ang salinan guys. Ang papa na nila. Duha pa Papa na rin upat. Dahil buhok mo kang buhok ugi rin maligo ka na tataod. Ako? Tok. Ako mamaligo ko kuma. Dan series man guys, dan series na among dan series gamay badge. Grabe buhok nga. Nakaon oy, hindi pa susasa ka nakaon. May magwak-wak yun day. Wak-wak pang labog man ang maipit. Mga. Ayan guys, mayroon kadugmang ke. Natagak ng imong saging. Kado. Pares sandari. Hadlok na ka? Hadlok man jagas kay das nangagi. Ikaon jag nga ni kato mong gibutang sa kamunggay wa na pagka buntag pag mata ni sa grabe kasi daghan na dahil nagburot-burot sa jang naon abot na jang likod. Sa mga bukton, bagtak, bawal na sa to. Mama, lapitin. Diyan guys,
Mora na yung video rong adlaw guys, mga ang tanin sug saging. Ang banana. Kayo. Kita-kita na pagtas among sunod nga video guys. Adyaw ninyo kalimti pag-like ug subscribe among channel ha. I-share pa din jo. Madugangan natong subscriber. Kay pohon umuabot na nag 10,000 natong subscriber pohon. Promise ko ninyo nga hang tibuok sweldo sa isa ka buwan basta okay na lang mag-atong kuwanda to project. Kana isa ka buwan na hang sweldo guys basta moabot tag 10,000 natang subscriber pohon day kaluyas Ginoo. Kana hang tibuok sweldo sa isa ka buwan na gazan nang i-premyo. Kana i-premyo glod. Magpili tag pila ka taon na aron maluran. Promise na guys. Wa koy promise nga di tumanon. Ano na mong video karong adlaw guys. Salamat sa inyong pag-watch guys. Bye. Ingat mong tanan. God bless.